you know, di mo na jud gi-click. So, naglibog ba ka kung asa mong piliyon ang Atomic Villain or ang Sunfeed Triton? Well, in this video, ato na istoryahan. So don't ever skip this video. What's up mga kapadyak? Ako si Dan, ang inyong kapadyak disdak. Ug kung bago mo sa channel, tighi mo kong mga videos regarding mountain bikes, road bikes, or any bicycles, basta sud diri sa atong scope sa Cebu City. And kung magpalipay nimong pagbike, well, this channel is for you. Make sure nga mo gi-click ang subscribe button and the bell button para certified kapadyak na sad ka. So what are you waiting for? Wa na tay intro eh. So good na ta. So kani mga kapadyak no kay available ni sa Motion Bike Concept at bang ata sa USGR. Don't worry, ako ray butang ang ilang link in the description below, also ilang address. So kamo na lay contact nila. So ang first na to bike mga kapadyak no kay ang Atomic Villain Aero. This is a 2019 model and with a price of 23,000 pesos. Frame kay Atomic Alloy 6061 or 6061. Special series ni nga Aero type. So unsay pasabotan ning Aero type? Ang pasabotan ning Aero type mga kapadyak kay makalusot ka properly sa hangin, time trial, paspas ni sa flats. Pero if pasa ka na gay, medyo kampante ko ana. So ayo lang isaka. Pero if kus ganin yung legs, then okay ra pang saka. Configuration ini mga kapadyak no kay nindot pod mahalong tanon kay internal cabling, so modern design. And yang fork mga kapadyak no kay naka Atomic Alloy 6061 special series. Nakabantay ba mo mga kapadyak nga mo mention kong 6061? So unsa nang Alloy 6061? Actually kaning mga kapadyak ang alloy kay nanay different nga klase. And kaning 6061 kay it consists of aluminum, magnesium, silicon, and is considered to be superior than alloy 705. Ako man nag-research before gi-air ang video. Kanig daw mga kapadyak no kay 705 kay made of aluminum and zinc, although the latter appears to be more resistant. So ang kani daw 6061 kay cheap siya pero mas makakarry og kanang resistance. What I mean by resistance is kanang mas gahi jud siya when it comes na mga lubak-lubak, dili jud siya makrack or ma-bend. So that's why alloy siya nga 6061. Atomic Villain 1 point in the frame. Cockpit set mga kapadyak no kay alloy 6061 sa iyang handlebar. Same ra gyapon, good. Stem mga kapadyak kay Atomic Alloy 6061, same ra gyapon. Seat post Atomic Aero type alloy 6061 special series. Saddle kay Atomic Pro Race RB. So diri na sadta sa frame set sa kaning Sunfeed Triton. Yang frame mga kapadyak no kay Sunfeed Triton aluminum frame 700C. Kaning aluminum niyang alloy wala siya ni specify kung unsa nga type. So mas diri ko sa kanang naka-specify kay mas sigurado manggod. Tapos kay baw ka asag jud kung sulit mo kwarta or dili. What if day ka nang mo ni bayad ka pero dili day 6061 like mas lower, di ba? So much better nga mas kay baw ka. Fork niya mga kapadyak kay Sunfeed Triton aluminum fork 700C. Ang drivetrain na ni mga kapadyak no kay crankset Atomic Forge 53 to 38T 2x. So ang kaninutan ni mga kapadyak kay dako iyang teeth. What I mean by teeth kay kanang kadaghanan sa example mo niyang mga teeth baka nang di ba mo niyang crank. Yan naman yung mga kuan, di ba kanang murag burot-burot ba? Ambot teeth ang tawagana. So 53 ka counts ana sa katong dako niya, ang gamay kay 38. Good na sad ni for time trials kay the more bigger imuhang teeth, the more nga mas gamay imuhang pagpedal pero mupaspas iyang speed. Chain ani mga kapadyak no kay YBN 8 speed, of course. Shimano kay Claris 2x8. Shimano is a well-known brand and mas maka-guaranteed ka nga safe jud siya, heavy duty and tested sa mga pro racers. FDNRD of course, Shimano Claris kay bati man sad if dili compatible, mag Claris ka niya, Sensa or other nga kuan nga brand, di ba? Sproke mga kapadyak no kay Shimano 8 speed 11 to 28T, so standardized. Okay, so drivetrain na sad ta sa Sunfeed Triton. So ang shifter ani mga kapadyak kay Sensa Reflex 2x8. Okay, so FDNRD of course,
what I've said earlier, dapat compatible. So sensor reflex 2x ang front derailleur and rear derailleur sensor reflex 8 speed. Kasi tani mga kapadyak no kay 11 to 28T, so same ra jud sa kaning Atomic Villain Aero. So no difference. Yang chain kay SAMC 8 speed, crankset kay 50 to 34T. So unsay kanindot aning 50 to 34T nga crankset. Ang kanindot ani mga kapadyak no, if pasaka ka, dili ka maglisod og pedal. Imagine na if mas daghan imong ngipon, mas lisod na ipadyak basta pasaka, unless if imong legs kay kusgan jud nga maka-resist ka sa kanang kagahi sa pedal. So for me kaning Sunpeed Triton manggod kay lahi sila og purposes. Ang purpose sa Atomic Villain Aero kay panghiwa sa hangin, time trial, races, short nga mga races. While kaning Sunpeed Triton mga kapadyak kay mura ni sig enduro bike. So what do I mean by enduro bike? Ang enduro bike magud mga kapadyak kay long race, usually ka na mga 2 days, 3 days nga mga rides, long rides, inana, pasaka, climbing. So brake calipers ta mga kapadyak no, kay ang brake caliper aning Atomic Villain Aero kay naka Z-Star caliper. And sa kaning Sunpeed Triton kay naka dual pivot caliper brake aluminum. Okay, so wheel set ta mga kapadyak. Ang wheel set aning Atomic Villain, hub niya kay Atomic Alloy. So of course, rims kay Atomic Alloy, 40mm rims. Okay, so pang aeropod. Tires niya mga kapadyak kay CST Caesar 700C by 23C. So ang kanindutan ni mga kapadyak kay mas nipis imong tire, mas mo paspasad na og hiwa og hangin. And diri nasad ta sa kaning Sunpeed Triton sa iyang wheelset. So ang front hub mga kapadyak no kay DH513F M920H or 20 holes aluminum quick release. So if I'm not mistaken, ang hubs aning Atomic Villain Aero kay naka-kuan pod no, naka quick release. And iyang rear hub kay same ra, 24 holes lang cassette aluminum quick release. So ang kaninot po daning quick release mga kapadyak kay kung mapuncture mo sa event kay paspas ra kay ninyo matangtangang wheels, ilisan rang wheels, and unlike if mag true axle mo nga kinalang pakag screw ana para matangtang, well ang ka downside lang aning quick release mga kapadyak kay prone to kawat. So if imo i-park dili safe nimong parking anan sa bike kay basing makawat na, so mahibong na lang ka frame ang mabilin sa imong bike. Okay, so ang tires ani mga kapadyak kay Chaoyang 700C by 25C. Okay, so unsay insight nako about kaning duha ka bike, kaning duha ka nindot ug maayo nga bike. For me, Atomic Villain Aero 2019 with a price of 23,800 kay swak na punti. Kay first of all, nindot tanaw niyang frame, mahalon tanawon, although mahal sad iyahang group set mga kapadyak kay trusted and tested na ni Shimano Claris. It's speed siya pero at least trusted na ni siya, di ka magmahay nga sige kag pa-repair mutaas na nimo ang gasto, mo reach siya sa 23k if mo palit ka ng mga bation nga mga brands or unknown nga brands. Nindot sad kay naka 53 to 38T, so paspas ka mo accelerate, paspas kayo. Iyahang kuan pod no, iyahang color mga kapadyak kay matte type. So ang matte type kay inigtanaw nimo kay mura sag ala carbon man siguro ning kuan kaning bike ka niyo. So mahibong na lang ka nga inig ka kuan, inig ka ask nimo kay carbon ni nga frame, mingon sila nga dili sir alloy na. So that's why mahalon siya tan-awon, social siya tan-awon. Cockpit set good kay naka-alloy 6061. Yang fork pod kay Atomic Alloy 6061. Pero akong ganan nga isulti lang aning Atomic Villain Aero kay sana ila na lang gi carbon fork ang kaning fork nila kay total naka-aero na, so dapat bawasay lang jud og weight. Mao nang downside, pero for me mas dako jud, mas overweighing ang good side. Diri na sad ta sa Sunpeed Triton no, ang first of all akong naganahan ning Sunpeed Triton kay yang paint job jud very good ang Sunpeed Triton sa kaning paint job nila. Good for long rides ni siya kay enduro bike. Good for climbing ni siya mga kapadyak kay 50 to 30-40, so di ka maglisod og pedal, padyak mga kapadyak ka bike. Although ang downside ani mga kapadyak kay naka-sensor reflex. So nasad ko'y nadunggan nga
dali daw maguba ang sensor reflex. Although depende man siguro na sa paggamit, if imo jud gi-abuse, well maguba man jud na. So sensor reflex, not really well known, dili siya well known nga brand. Ang sensor reflex nasa timandonggan mga reviews, okay raman daw, walay problem, except nga ang Sunpid Triton sa una daw nanay chain drop. So ilan na daw nag-report sa Sunpid company and they made an action to that issue. Tapos ilan na sa gi-repair ang mga new releases nila nga mga Sunpid Triton, kay ilan nag-ilisan ng iyang chain kay dili daw compatible sa iyang cassette o sa iyang crankset. So mao to, okay na daw, no more problems. So I hope nga wala na problems in the coming years sa kaning Sunpid Triton. And for me, ang winner ani kay ang Atomic Villain Aero. So kamo mga kapadyak, comment down below kung namoy bike nga inani, Atomic Villain Aero or ang Sunpid Triton. Like, comment, and subscribe. Like if naganan mo ning video para makaibawsad ko if worth it ba ning topic. Comment if namoy suggestions, questions, feedbacks or ganahan i-bike check. And subscribe if wala pa mo ko subscribe kay sus dagan video kay tag i-upload nga videos. Thank you sad kayo sa mga 200 plus na ko nga subscribers. My God, I don't know nga, I really didn't expect nga maabot jud ko aning 200 subs. Thank you so much jud. God bless ninyo. Keep safe. We will ride soon. Don't worry, mulambor aning channel. So inig ka 1,000 na ko nga subscribers, mag-giveaway ko ninyo sa kinsay mapilian. Don't worry, watch my videos every day kanang kung unsay updates nako para may maingnon nako unsay mga rubrics aning giveaway nako. So thank you so much mga kapadyak, taga Cebu man ka, Manila or Mindanao or mga taga Marawi, Kapadyak Blood will be always happy. Shouted day kay Lawrence Lastimosa, if I'm not mistaken, katong kuan si Mobile Legends batay mo pangan sa YouTube mo. Sorry kay sir. Comment sad mo if okay ba ning lighting nako, maayo ba or dili, para at least ma-improve nako ako ang lighting and akong audio. And again, I am done. Your Kapadyak Bisdak. See you in the next video. Maraming salamat po. Driving slow on Sunday morning, I never